kitang eleksyon sa barangay is eleksyon o skit. Matod nila, lagi, matod daw nila nga babalik ang manual counting maong eleksyon. Pasabot ba nini nga mas maayo ang manumano sa pag-ihap kumpara sa automated nga pag-ihap sa mga boto? Kung well, dili man ang rason kung anong balik ta sa manual counting diya sa barangay. I think the reason is, barangay lang man siya, so there's really no need for transmission. Ang automated election, actually, ang sistema sa atong automated election, tungod kay gusto nila paspas ang transmission. Because we're talking here about positions like the presidency, the vice presidency, the senate, na national in scope. Dili, sa barangay, di alam mo na sa barangay. Meaning to say, one polling center lang man na, kasagaran, di ba? One polling center, one, meaning to say, one school. Usa ka eskwelahan lang na. So, unsa i-transmit na to, na naman na sa mga pipila ka classroom. So, there's really no need for automation. Besides, masyadong mahal. Yeah. Posible problema sa barangay o giski elections, maong may mong pagkuyanap gani sa kasamok nini mo yun ka pa sa maong kabalata? Depende on how the police will take care of the peace and order. No? I hope that it doesn't come to that. Of course, every election, doon na may posibilidad na, na mahitabo nga violence. That is where the police come in. And I hope na dili ni mahitabo ang nahitabo dito sa hostage crisis na nagkabulyaso, nagkabanggal-banggal kining atong kapulisan. So far, with this lesson learned, I hope na the police will do a better job. Bisa ng atong mga army for those mga areas na medyo nakinihalan po ng army personnel to safeguard. Okay. Sayad ang tanan nga ang barangay ug iskay election nga umabot kang Oktubre, no? Kinahanglan nga nan partisan og dili angay hilabtan sa mga partido. Subay niini unsang mensahe nga gusto nimo ipaabot sa mga dumadaganay unya karong barangay election? Non-partisan, no? Non-partisan. Non-partisan. Oh, gitu yana. Pero ako lang mensahe, I know mahirap gawin at mas madali nga sabihin, pero unta, limpyo unta ang kampanya na hindi man daot, no, labi na kung walay basihanan. Kung walay basihanan, mag-question mo. Katungod man na sa usa ka tao na mag-question, labi na kita mga lumulupyo, mag-question man kita. Kung doon ay basihanan. Pero kung walay basihanan, kung chismis lang na, unya, makaigunit na papeles, diha, ayaw na lang. Kaya kining election, lumalabay lamang kining. Especially barangay elections na 10 days naman ang campaign period o murag silingan ng muntanan. So, as much as possible, let's keep it clean. Okay. Daghan pa tag gusto ng isgutan apan mag-break na punta gutro, no? Ugayaw ka mukhawa kay mabalik yapon ang kalambuan dalat na. Kalambuan dalat na! Maing adlaw, anya na po ang programa alang kaninyo ang Tatak K. Lain na grupo na sab ang atong napauman sa usa ka semanang community-based skills training. Dinhi sa Barangay Matina Playa, Punta Dumalag, 30 ka mga kababaihan sa hairdressing training ang nakabaton og bag-ong kaalam ug sertipiko gikan sa Testa 11 pinaagi sa atong congressional office. Gamit ang sudlay ug gunting, nataga nato sila gigayon bisan sa simpleng pamaagi nga makapakinabuhian. Ako, ni-apply ko sa training, kaya nag-manicure-pedicure na ko, so at least madungaga na ang kita. We would like to thank Congressman Carlin Nograles for initiating this program. Kaya makadungag po siya kabuhayan para sa amua. Ang mga taong adunay kursong muasenso, ug nagkinahanglan, angay nga ato gayod, tabangan. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles, para sa Tatak K. Kalambuan, balik na po kita sa atong programa, ang Kalambuan Dalatanan. Atong isgutan ang kining padayon nga way kasulbaran nga pagpamatay sa atong lakbayan, no? Congressman Carlo, murag na mikuyanap na po ang way puas nga pagpamatay sa kadalanan sa atong lakbayan.
sa dili palang dugay. Ang Davao City Police Office, miangkon nga mikabat na sa napulo ang mga nangamatay sulod lamang sa siyam kaadlaw. Mm. Kasi mo ikasulti ka lang bigit ni Congressman Carlo. Maulay ka na. Wala ba ikatapusan kini? Murag ibalik na po sila sa ilang kota? medyo, siyempre, disappointed kita na kini na naundang naman kini, na karoon na kita o kini nagkaroon na prayer, di ba, na natay. Pero, human, ano na po? Balik na po ni. I hope na puso na nato kini ay dili naman ni angay na bato walay kabaguhan. So I hope na we could get to the bottom of this. Doon naman tayo mga pending cases diha. Ako lang is punta na ipadayon kini mga kaso kay para basin di ay kung mag-develop ni mga kung mag-pursige kini mga kaso basin maundang kini. I really don't know. Wala na ko'y kasulti ani. Murag na very disappointed ta na balik na po'y kining dinimayo. Sa iyo paglingkod, isip kong resista, imo na yung ipatawag o tawag ang attention ni Justice Secretary De Lima kung unsa mahimong resulta sa iyong investigation ngayon sa Davao City Squad. Sa dihang siya pa ang chairperson sa Commission on Human Rights, natubag ba ni Secretary De Lima ang maong patawagan, Congressman Carlo? Jofar, wala pa. Tungkol siguro sa kabisi niya dito sa hostage crisis and she's heading kining investigation on the bungled hostage crisis. So, hantod karon wala lang gihapon, wala pa development dito sa investigation, wala pa ipagawas ng mga recommendations or mga facts dito sa ilang fact-finding na nahitabo din sa Davao City, gikan kang Secretary De Lima, and wala pa mga kaso na nagsugod na sa pag-prosecute under the Department of Justice. So, we're still waiting and hopeful. Ikaw, kasumtang ang Vice Chairperson sa House Committee on Human Rights. Congressman Carlo, nalantaw ba di mo ang maong committee ba manghilabot sa kaso pananglitan diligid maundang kining pagpamatay? Actually, karong Tuesday, magkaroon nami og among first organizational meeting sa Committee on Human Rights. And usa sa among ipatawag dito ang bagong chairperson sa Committee on Human Rights, apil ang iya mga members, commissioners sa Commission on Human Rights, no? So ang pinakabago natong chairperson is none other than former Congresswoman Etta Rosales. And surely as vice chairman, akong questionon ang CHR on the development of this investigation sa nahitabong extrajudicial killings na pag-investigate nila dinhi sa Davao City. So, balitaan ako kamo kung unsay mahitabo dito, kung unsay ikatubag nila dito sa mga pangutana nako na nga nung hantod karon, bisan pa man dugay na natapos ang ilahang investigation, nga wala pang investigation report. And then, we'll work on from there. No? Doon na pa tayong mga pending bills diha sa Kongreso strengthening the Commission on Human Rights. But, kinsa may ganahan maghatag kung magpursige ni ana kung bisan kining fact-finding investigation dili man na gani nila mapagawas. So question na to, usa sila. And I hope that with the new chairperson na tayo makitang kasulbaran din sa pagpamatay sa siyudad sa Davao. Sa tanaw ni mo si kaning bayan representative Etta Rosales na mo'y chairperson karon sa CSR, iyaha ba kaya hang matagaan o ka sa itawag ng pagtagad ng maong gibuhatan, Congressman? We're hopeful, no? Naman na nga itong paglaom diha. So, hanto diha na lang kay, of course, it will really depend kung unsa mga tubag niya sa akong mga pangutana karong umabot na Tuesday sa among committee hearing sa human rights. Pero, bisan unsa may iyang katubag diha, kung lang iya sure, kaniyang tanan na dili ta mo undang sa paghatag nato og pressure or pag-follow up nato dinhi sa investigation and sa prosecution sa mga masterminds ani ug ang nagabuhat aning extrajudicial killing sa Davao City. Kay kinahanglan na gyud natong bag-uhon kining imahe nato sa atong syudad. Kinahanglan na gyud nato undangon kini kay dili na ni maayo. Okay.
Saldi, daghan po ang kita gisgutan, no? Particular ka itong mga pangutana sa barangay, apan tungod kayo wala naman kita'y oras. Atong palabyon o sa akin yung mga maungusigutanan, o ato na lang kining ipangutanan ato sa atong sunod na episode, no? Una na ito humanon ang atong tulumanon, Zaldi, basing doon na pa'y gusto ni mong katagan o pasalamatan. O ga, siyempre ito pasalamatan di ay Raph ang Imtani Concepts Corner, dako daw New Street, Davao City, especially nga ito kanjuan sa Laver. Kanya, siyempre, sa kangkata sa atong make-up. Kanya, ang kalambuan na ratanan o ang uplan kalambuan sa barangay, makita sa Sky Cable Channel 28 alas 8:30 sa gabi, NBN Channel 11 alas 10 sa buntag, SBN Channel 7 alas 9 sa matagabi. Madungog sab ni sa DXRP Radio ng Bayan alas 11 o sa Super Radio alas 3 sa takla sa hapon sa matag at long Sabado. O ga, siyempre, atong tibayaon sab ni ay siguro ang atong mga tig-paminaw din sa Karambuan Diratanan, sabi na kang Bumbit Castillo o sa Tanan, kataga Barangay Leon Garcia at mga constituents niya. Paing adlaw kanyang tanan. Okay, daghang salamat, Saldi. Tungod kay wala naman kita'y oras, ato na lang kuhaon ang mensahe ni Congressman Carlo Nograles ato sa atong katawan sa anong distrito. Ang binato na limtan ako. Daghang salamat sa tanan atong mga tigtanaw sa atong programa, ilabi na sa atong mga lumulupyo sa unang distrito. Atong ipadayon ang atong paghatag og serbisyo ug pag-alagad kaninyo alang sa kalambuan sa atong primerong distrito. Kaniyang tanan, labi na sa akong asawa na si Marga ug sa duha na akong anak na si Mateo ug si Massimo. Kaniyang tanan, daghang salamat. Maayong adlaw. Okay, ang akong mensahe, igo lang kumugrate siguro kay Congressman Carlo, belated happy birthday, Congressman. At tangin ninyo ang atong programa, no? Hantod sa sunod ngayon ang kalambuan dala tanan. Kining inyo higala sa kahanginan, Rafi Bermejo, kauban gihapon si Saldi Chato, nagingon, mabuhay ka, dabawin niyo, og daghang salamat. Happy Idol Fitir, Al Mubarak, sa atong mga susunang mga muslim. Kalambuan, dalat na! Kaunlaran. Kailangan ng isang damdamin na naiintindihan ang pangangailangan ng mamamayan. Isang kaibigan na handang tumingin. Isang ina na bukas ang puso para sa lahat. Isang paninindigan na tuparin ang sinumpaang tungkulin. Maglingkod. At maging liwanag katulad ng araw na tanlaw ng sambayanan kaagapay sa kaunlaran.